Sa mga headlines, Miss Earth Philippines 2026 candidates bibisita sa kagamhanang probinsyal. Misamis Oriental Second Quarter Joint PPOC og PADAC gipahigayon. Environmental and Community Development Caravan 2026 gipahigayon. Provincial Library pultahan sa kaybalo ug kaugmaon hisgutan sa Uy Kabalo ba mo Special Edition. Turismo ug talento ipasundayag sa Spotlight and Misuroy episodes. Maayong pagbangon nga puno sa gugma og panagiusa kanatong tanan, adlaw karon nga Huwebes, Hulyo 2, 2026. Misamis Oriental sulod sa 23 ka lungsod ug duha ka dakbayan Langkuban sa 424 ka barangay. Sa mosunod karon mga orasa, atong pagahisgutan ang nagkadaang impormasyon ug makasika sa probinsya nga mahinungdanong masayran sa kinabag-an. Ako ang inyong makauban sa kahanginan, Ellen Melahinaw ug kini ang Miss Or News. Katahom nga adunay katuyuan o pagserbisyo nga adunay inspirasyon. Miss Earth Philippines candidate may bisita sa kagamhanang probinsyal aron ipadayag ang ilang advokasya sa pagpanalipod sa kinayahan o pagpalambo sa turismo. Sa full report sayra nato kay Nephilim Diaz. May bisita sa kagamhanang probinsyal ang mga kandidata sa Miss Earth Philippines 2026 ning bag-o lang. Mainitong gitagbo sa Provincial Tourism Office ang mga kandidata sa ilang pag-abot sa Kapitolyo ug gipakita ang mga tourism spot sa Misamis Oriental pinaagi sa usa ka promotional video. Tinguha usab sa ilang pagbisita nga mahinabi si Governor Juliet Uy nga girepresentahan ni Provincial Governor's Office Executive Secretary Renier Mortola. Matod ni Michaela Kirkness, Filipino Community Representative sa Australia, kadyot lamang ang ilang pagbisita sa Misamis Oriental, apan nabati na niya ang pagkamalinawon sa mga lugar o komunidad ni ini. I've really experienced the warmth and the incredible hospitality of the community here. Like many Filipinos in our south, they are extremely welcoming and we've had a very comfortable stay so far, and it's also wonderful to see how the people here live with nature and trees are all around us. Their areas are very clean. They take care of the space they have, so it's been wonderful so far. Nahimong stopover sa mga kandidata ang lalawigan aron makapahulay ug makapangandam sa Miss Earth Philippines 2026 Coronation Night nga gipahigayon sa Malitbog, Bukidnon. Naghatag mensahe si PGO Executive Secretary Renier Mortola sa ngalan ni Governor Juliet Uy isip pagpasalamat sa pagbisita ug laag sa mga kandidata ug organizers sa Miss Earth Philippines 2026 sa Misamis Oriental. I want to thank Governor Juliet for welcoming us Miss Philippines Earth candidates to Misamis Oriental. Like I said, we've had a very smooth transition here, staying here. It's been incredible. And I really feel that we have a lot to offer as candidates in terms of the ecotourism of this province. I think that we can try our best to really promote your area, Misamis Orientals. And I really thank you guys for giving us the opportunity to do so, because I know we can really show the world and the rest of the Philippines that Misamis Oriental has a lot to offer. Subay kini sa pagpatuman ni Governor Uy sa bangon strategic agenda nga mapalig-on pa ang pakigpartner sa mga private sector aron mapalambo pa ang turismo sa Misamis Oriental. Tinguha ni Governor Uy nga mas mapahugtan pa ang turismo sa lalawigan aron mas maila kini ug balik-balikan sa mga turista. Alang sa tinuray nga kabaguhan, ako si Nephilim Diaz, Miss Or News. Daghang salamat, Nef. Kalinaw, kaluwasan ug hiniusang aksyon alang sa katawhan mao kini ang gipasiugda sa gipahigayon nga Misamis Oriental Second Quarter Joint PPOC ug PADAC diin nagkatigom ang mga opisyal sa nasyonal ug lokal na kagamhanan aron hisgutan ang kahimtang sa seguridad, kampanya batok sa ilegal nga droga ug uban pa. Alang sa mahinungdanong impormasyon, ania si Regian Maygay. Nagmabungahon ang joint meeting tali Miss Or Provincial Peace and Order Council o Provincial Anti-Drug Abuse Council alang na sa paghisgot sa mga angayng pukusan ug mauyunan ang tanang plano ngadto sa hiusang kalampusan.
Laraw sa maong tigom nga masulbad ang tanang problema kalabot sa peace and order, public safety, kampanya batok sa ginadiling droga ug daghan pang uban nga gipunti nga bililhon kaayo aron dili mabalda ang mga maayong plano ning probinsya. Si Miss or Police Provincial Office Provincial Director Police Colonel Al M. Abanales ang nahimong presiding officer sa ngalan ni Joint Council Chairperson Governor Juliet T. Uy. Anausab si Provincial Board Member Princess Imano uban si DILG Miss or Provincial Director Engineer Marisha C. Naibe ug ang puwersa sa PPDO nga nangulo sa kalihukan. Minsahe ni Police Colonel Al M. Abanales nga duyog sa mga hagit ning kasamtangang panahon, padayon nilang gihingusgan sa kapulisan ang seguridad sa katawhan. Gani na hisgutan ang latest news mahitungod sa krimeng nahitabo sa usa ka eskwelahan sa nasod nga dunay pagpamusil sa mga estudyante sa ilang kaubang estudyante gihapon. Sa samang rason nga buot pahugtan sa matag LGUs ang police visibility sa school premises o ang pagrekomenda nga magbutang og watchman aron dili makalusot ang unsa mang hinagiban nga posibleng himuong crime weapon. Since day 1 sa ating Balik Eskwela program, so sustain po ang programa ng ating Misamis Oriental PPO. And also, yung coordination natin, tuloy-tuloy din. And yung mga eskwela officials natin ay nabigyan natin ng mga, mayroon na pong agreement na if ever may ma-note sila ng mga problema that needs our attention. So, they will just inform us. And isa din na patuloy na itong gibuhat is yung conduct ng symposium or dialogue with the students and teachers, especially doon sa mga balaod regarding sa anti-bullying, yung sa cybercrime use para sa itong mga kabataan para maiwasan yung mga scam through social media. Ako kayang ikatabang if our local government units would also provide necessary assistance kagaya kanina during meetings. Nauyunan sa konseho ang pagbaton og TWG aron matutukan ang naglambigit mga kaso ug maoy manguna sa pagkat-on kung unsa mga himuong interventions ug ang pag-awhag usab sa tanan nga makigkooperar kung dunay nabantayang mga suspicious activities pinaagi sa daling pagsumbong sa stasyonan. Pasalamat usab ang konseho sa suporta nga kanunay ginahatag sa kagamanang probinsyal uban sa matag partner agency alang sa kalampusan. Daghang salamat sa mga suporta nga imong gihatag sa Misamis Oriental Police Provincial Office, and rest assured ma'am nga the PNP MISOR under my leadership will continue wholeheartedly support your administration and ensure the safety and security of all Misamisnons. Mihatag usab og accomplishment reports gikan sa PNP, Armed Forces of the Philippines 58th IB, Philippine Coast Guard Northeastern MISOR, BFP MISOR, DPWH 1st and 2nd District ug PIDEA. Walang malaki na krimen na hindi mag-umpisa sa maliit. So sa ngayon pa lang ay umpisa natin sa maliit na kan. Huwag na natin na antayin pa na lumaki. Samtang lakip gipabalo atol sa joint meeting ang kasamtangang standing sa lalawigan ni ining drug-related ug matang sa kahusay ug kalinaw kung asa pagdasig kini sa tanang LGUs nga padayong maningkamot. Dunay pag-ambitay sa best practices tali high-performing areas kung hisgutan ang mga gipatumang epektibong inisyatiba ug mga lakang. Kolaborasyon ang bililhong parte nga gituohang pundasyon ubos sa administrasyong Uy aron nga ang tanang plano mahimong magmalampuson agig pagdala sa tibok MISOR ngadto na sa tiunay nga kalambuan. Alang sa tinuray nga kabaguhan, ako si Regian Amor Maygay, MISOR News. Daghang salamat, Reg. Sa atong pagbalik, sutaon usab nato ang mga kalampusan gikan sa usa ka departamento dinhi sa Kapitolyo Provincial kung asa gipanalipdan ang kinaiyahan o pagpalambo sa panginabuhi sa katawhan. Sayron una nato kining weekly accomplishment report ni Governor Juliet Uy gikan Hunyo 22 hangtod 26, 2026. Ang kadaugan nga nagsumikad sa kooperasyon, gugma ug tinuuray nga serbisyo maoy nagsilbing kusog sa administrasyon ubos sa liderato ni Governor Juliet T. Uy. Pamatuod niini ang mga kalihukan ug programang gitanyag sa katawhan sulod sa usa ka semana gikan Hunyo 22 hangtod 26, 2026. Adlawng Lunes.
Laing hugna sa implementasyon sa umas sa balay nga programa ang natigayon sa Barangay Imelda, Villanueva. Malampusong gipaubos sa pagbansay ang mokabat kapin 60 ka benepisyaryo ug nagkat-on sa modules 1 and 2 kon orientation o pagpasabot kung unsa ang programa lakip mga advantages nga madawatan ug ngadto na sa pagtigayon og demonstration sa kinatibuk-ang sistema niini. Ang buhatan sa Integrated Provincial Capital Assistance Center mao'y nangulo niini uban si IPCA Consultant Perfecto Rom Jr. nga dako ang saludo kay Governor Uy tungod sa dakong pagtagad o pagsalig niini sa USB nga makahatag og igong tingusbawan sa katawhan. May kortesiya kay Governor Juliet Uy si Women's Federated President Chona Sabiliana og nahatagan higayon ang panaghisgot bahin sa mga programa nga dako ang ikatabang sa sektor sa kababayenan sama sa planong livelihood programs kun sari-sari store, bugasan, babuyan ug uban pa. Suportado sa gobernadora ang maong tinguha labi na gihatagag prioridad ang samatang sa women empowerment ug community development. Samtang sa pagbalugway sa Early Childhood Care and Development Program ning probinsya, duha ka adlaw nga gipaubos sa pagbansay ang 75 ka CDWs gikan sa Balingasag ug Lagunglong. Subay kini sa Infant Toddler Early Development Program. Ang mga topics gilangkuban sa Developmentally Appropriate Practice and Gender Responsive Classroom, ITED program, facilitating weekly sessions and communicating with parents, learning through play, planning activities for the ITED program, responsive caregiving and positive parenting, ug using the ECCD checklist. Tumong niini ang kanunay nga hiusang effective o quality ECCD implementation alang sa kaayuhan sa matag kabataan. Hisgotanan sa aspetong agrikultura, midawat ang Provincial Agriculture's Office og 6 kilowatt off-grid solar power system gikan sa Department of Agriculture, Bureau of Soils and Water Management. Galamiton kini aron mapaandar ang rotary composter machine nga nagproduce og organic fertilizer alang sa mga mag-uma. Usa kini ka proyekto aron mapaligon ang sustainable og environment-friendly nga pag-uma pinaagi sa paggamit og renewable energy. May nungdanong lakang usab ni aron maminusan ang galastuhon sa kuryente ug mapadayon ang epesyente nga produksyon sa organikong abono. Adlawng Martes, dulaan 17,000 ka mga benepisyaryo gikan sa mga lungsod sa Libertad, Hitagom, Lagindingan ug Alubihid ang natunulan sa libreng tagpulo ka kilo nga bugas. Kini pagparayon sa bigay-bigas para sa masa nga gipunduhan pinaagi sa Local Government Support Fund. Ang labing nga ginahanglan sa matag komunidad ang gitagaan og pagtagad niini nga padayong napatuman uban sa kolaborasyon sa kagamhanang probinsyal tali DSWD, DILG ug LGUs. Labihan ang pasalamat sa naglambigit nga mga sektor sama sa senior citizens, PWDs, solo parents, farmers and fisher folks, public transport workers, ug kadtong walay permanenteng trabaho. Mainitong giabi-abi sa kagamahanang probinsyal ang 32 ka Miss Earth Philippines 2026 candidates. Ang Misamis Oriental lakip sa napiling bisitahan sa mga kandidata ug gi-explore ang pipila ka tourist spots ning probinsya. Usa ka pribilehiyo ang maong higayon nga labing gipasalamatan ni Governor Juliet Uy aging paghingusog sa promosyon sa sektor sa turismo. Parte usab kini sa pagpangandam sa nahitabo nilang Coronation Night nga gipahigayon sa silingang probinsya, partikular sa Malitbog, Bukidnon. Gihingusgan sa Provincial Veterinary ang pagtipig sa mga binuhing hayop pinaagi sa pag-deworming o vitamin injection sa 83 ka imported sheep kun mga tupa sa may Moped Sea sa Claveria. Lakip usab ang blood sample collection kung asa 80 ka samples ang nakolekta sa buhatan sa may barangay Kabangasan, Balinguan. Tumong sa pagpadayon sa susamang kalihukan ang epektibong pagpatuman sa mga tahas kalabot sa animal welfare. Nagtimbaya yung usabang pagro o provet sa pagtanyag o ear tagging, deworming o paghatag vitamin sa 177 ka karnero nga gilaraw nga mahimong multiplier farm. Kini nga inisyatiba kabahin sa padayong paningkamot sa probinsya aron masiguro ang maayong kahimsog, hustong pagdumala ug kaayuhan sa mga binuhing hayop. Duyog usab niini ang produksyon ug pagpalambo sa sheep industry sa probinsya ug gilaumang mapalambo ang kalidad sa panon aging pagsiguro sa malungtarong pagdaghan sa mga karnero nga dunay dalang importansya ngadto sa sektor sa agrikultura. Dugang pa, malampusong natigayon ang training on upland rice production and management in partnership sa Agricultural Training Institute Region 10. Tumong sa maong pagbansay nga mapalambo ang kahibalo ug kahanas sa mga partisipante sa lungsod sa Villanueva, bahin sa kahimtang sa industriya sa upland rice sa tibuok rehiyon 10. Gitudlo usab sa maong training ang palay check system ug digital farming pinaagi sa ICT-based tools ug resources, lakip ang integrated rice-based farming systems ug ang epekto sa climate change sa produksyon sa humayan ug daghan pa ang uban. Kung asa galamiton kaayo sa mga mag-uuma labi na ang gusto mosulay sa farming business.
Sa laing bahin, mitambong si Governor Juliet Uy sa seminar workshop on the formulation of the Executive Legislative Agenda kun ELA uban ang executive o legislative branches sa local government o provincial leaders sa Misamis Oriental. Sa pagpangulo sa DILG MIS-OR, nagmabuluko ng maong tigom human sa pag-ambitay sa matag ideya ug mga bililhong plano aron mapalambo ang kinatibuk-ang ekonomikanhong bahin. Gipunting usab ang kamahinungdanon sa pagbaton og executive and legislative roles, shared accountability, effective coordination ug strategic partnerships aron mapadayon ang local governance progress and development goals. Komitado si Governor Juliet Uy niini nga mahiusahan ang tanang mga plano alang sa tibok MIS-OR ug Rehiyon 10. Adlaw Miyerkules, malampusong nag-road opening sa Barangay Alipuaton, Salay. Mulangkob kini sa 2.8 kilometers nga farm-to-market road nga nahimong posible pinaagi sa kolaborasyon tali lokal nga kagamhanan sa pagpangulo ni Salay Mayor G-Boy Capistrano. Kay nung dumang gihatagan prioridad ang susamang road project sa direktiba ni Governor Juliet Uy uban sa paghingusog sa Provincial Engineering Office ug Office of the Barangay Affairs. Dako kini og tabang aron mapadali ang pagdala sa mga mag-uuma sa ilang mga abot ngadto sa kamerkaduhan ug mapatasan usab ang ilang mga kinitaan. Usa-usab ka road rehabilitation sa Provincial Road o Farm to Market Road opening ang nahatagag katumanan sa may Barangay Pag-asa Magsaysay. Subli dili kini mahitabo kung wala ang hugtanong kolaborasyon tali PGMO ug LGUs. Sa maong paagi usab mahatagan alibyo ang tanang mag-uuma nga daling matransport ang ilang mga ani ug masigurong dunay igong kapangitaan kun daghan o dunay sure buyers ang makapalit niini sulod sa kamerkaduhan. Adlaw Huwebes, nagmabungahon ang Joint Misamis Oriental Provincial Peace and Order Council kun PPOC o Provincial Anti-Drug Abuse Council kun PADAC second quarter meeting. Gipunti nga ang pagtinabanga maoy ligong pundasyon sa kalampusan sa tanang tinguha nga gilangkuban sa mga miyembro sa duha ka konseho, partner agencies, mga mayores ug LGU officials ug ang naglambigit nga department head sa kagamanang probinsyal. Gisgutan sa konseho ang pagsulbad sa talamak nga mga problema sa sosyedad ning kasamtangan may kalabot sa peace and order, public safety, pagbatok sa ginadiling droga ug uban pa. Lakip niini ang pagpaambit sa best practices tali high-performing cities ug municipalities kung hisgutan ang magipatuwang inisyatiba ug lakang sa pagbaton ug kahusay ug kalinaw. Midonar ang PLDT and Smart Communications Incorporated sa Kapitolyo ug AI in a BACS package. Pamatuod kini sa padayong suporta gikan sa partner agencies alang sa digital transformation and innovation in local governance. Galamiton kaayo kini sa inadlaw-adlaw nga mga transaksyon, labi na nga dako ang mahatag nga benepisyo sa artificial intelligence kung gamiton sa insakto. Ang maong package dunay 1-year ChatGPT Premium subscription, 1 smart 5G Wi-Fi connectivity device, usa ka laptop, smartphone ug starter load support. Laing spay and neuter activity ang ipahigayon sa Barangay Kabubuhan Magsaysay kung asa 50 ka pet owners ang nisalmot niini ug mokabat 102 ka mananap ang nakapon. Duyog niini ang rabies vaccination nga 34 ka pet owners usab ang nakabinipisyo. Sumatotal dunay 50 ka alagang hayop ang nabakunahan batok sa rabies. Gihingusgan sa ProVet ang maong programa sa pagpromotar og responsible pet ownership ug makontrol usab ang ihap sa stray animals sa matag komunidad aron maminusan ang risgong dala tungod usab sa rabies. Sa susamang adlaw, ang MIS-OR Public Employment Service Office kun PESO midawat sa pasinungog isip regional winner ug national nominee for the best performing PESO ubos sa first class provincial category. Ang search for best PESO sama niining sa tuig 2025 usa ka tinuig nga pagrekognisa sa mga outstanding performances ug kontribusyon sa mga PESO sa matang sa employment facilitation services. Sa kanunay anaa gayod ang ligong kausa mapaabot lamang sa Kapitolyo ang tinuuray nga serbisyo pinaagi sa pagtanyag og job employment opportunities. Adlaw Biyernes, gipasiugdahan sa Provincial Health Office ang Philippine Approach to Sustainable Sanitation con FATS Awarding and Recognition Ceremony. Ang maong aktibidades naglaraw sa pag-ila sa tanang barangay, municipal LGUs, municipal and city health offices ug sanitation inspectors nga nahimong dakong kabahin sa pag-implementa sa tanang health program ning probinsya. Labi na may kalambigitan sa advocacy on zero open defecation ug improve sanitation sa tibuok probinsya. Maukadto ang mga nahipos nga kalampusan sulod sa usa ka semana alayon sa bangon strategic direction ni Governor Juliet T. Uy. Kini sa tinguha makabot ang tiunay nga maayong kabaguhan ug usa ka progresibong Misamis Oriental. Kung asa bisa ning haduol nga pagtapos sa bulan sa Hunyo, dili pagayod mahunong ang ligdom nga panerbisyo. Limpyo nga
kinaiyahan mas lig-on nga komunidad. Mao kini ang gipasiugda sa gipahigayon nga Environmental and Community Development Caravan 2026 nga nagtanyag og nagkalain-laing programa og serbisyo aron mapanalipdan ang kalikupan ug mapalambo ang matag ni sa misnon. Si Jane Salimbaw may kumpletong detalye sa maong balita. Mukabat sa 2,547 ka mga individual sa Barangay Santa Ana, Taguluan ang nakabenepisyo sa programang Environmental and Community Development Caravan sa pagpanguna sa Provincial Local Environment and Natural Resources Office. Kini kabahin sa pagsaulog sa Environment Month nga dunay temang Action Klima, Bayanihang Mapagkalinga sa Kapaligiran. Lakip sa mga serbisyong gihatod mao ang libreng medical consultation, diin kapin 374 ka mga residente ang nakapahimulos, samtang 260 ka benepisyaryo ang nakadawat og libreng tambal pinaagi sa pharmacy services. Sa medical laboratory services, 79 ka individual ang naserbisyuhan. Naghatag usab og libreng dental services, diin 25 ka mga residente ang natabangan, samtang gatusan ka mga benepisyaryo ang nakadawat og reading glasses pinaagi sa optical and vision care services. Dugang pa, 627 ka senior citizens ug 73 ka persons with disabilities kun PWDs ang nakadawat og grocery packs isip suporta sa ilang adlaw-adlaw nga panginahanglan. Samtang mukabat sa 274 ka preschool learners ang gihatagan og school supplies isip suporta sa ilang pagskwela. Samtang 425 ka tree seedlings ang giapod-apod ngadto sa mga residente aron mapalig-on ang reforestation ug pag-atiman sa kinaiyahan. Gipahigayon usab ang feeding program nga nakaserbisyo sa 290 ka mga benepisyaryo. Dungan sa kalihukan, gitunol usab ang cheque nga nagkatidad og 588,400 pesos alang sa Barangay Santa Ana isip 40% ka barangay share gikan sa koleksyon sa sand and gravel alang sa unang kwartar ning tuiga. Una-una, mapasalamaton kay ko kang Governor Juliet, kang Sir Geran sa Plenro, aning medical mission nga ilang gihatag din sa Barangay Santa Ana. Dako kay tabang sa katawan din sa Barangay Santa Ana kay balo mo karon panahon medyo lisod-lisod gid ang dagan sa atong panudanan. So dako kay tabang sa mga kay ang mga recipient ani gid actually mga senior citizen, PWD o katong mga daycare na mga estudyante gitagang school supplies. So dako na ginatabang kay medyo dugay-dugay na gid walay mga ayuda gikan sa probinsya lokal. So karon gamot na gid ni karon. So pasalamat ko sa mga permit holders sad. Mga permit holders kasi sila may nagsuporta ni mga permit holders sa quarry, sa crusher, kanya din na butang din sa among barangay. So dagan gid kayong salamat kay Governor Juliet ug sa Plenro amoy nagpaluyo gid ani karon nga programa. Samtang mapasalamaton usab ang mga quarry operators tungod kay hatagan sila og higayon nga makatabang sa komunidad samtang matulid ang negatibong panglantaw sa ilang industriya. Kani ang nahitabo nga gibuhat ni Gov, grabe gid siya ka dako nga impact sa amoa kay labi na karon sa among mga quarry, grabe ka negative gyud ang mga feedback sa mga tao. Labi na kay mga trucks man among gamiton, mag-quarry ba ami magkuha mi og mga bala sa bukid. So dako gid siya impact sa mga tao kay lahi ilang paglantaw kay giguba na bukid. So kani karon gibuhat ni Gov. Pasalamat sud mi nga kami mga quarry area, mga permittee iya magitagag higayon ani nga ipahibalo sa mga tao nga kami po ay nakatabang po mi sa environment. Samot na ganina nagkuan mi tree planting mi. So actually sa amoa gid mga permit holder before gid mi ma-approve ang permit nagi ginabuhat nga libro na siya ma'am nga naa dito ang implementation namo para sa community ginatawag na siya nga CDMP, Community Management Development Program, para na siya sa katawan naag na siya kanang cost bitaw ma'am kung pila ang amount nga itagana paranan. Kanin lang yun na itabo. As in, gi-acknowledge namin ni Gov ba, nga nakita gid sa mga tao bitaw nga, ay, ang nag-contribute na yung mga taga-quarry ani sa mga katawan. Inani, for the first time, inani gid karon pag yun, kang Gov, nga naitabo nga inani, nga nanay, gipambuhat kami mismo mga permit holder, gi-kuan ba, gi-assign ani nga maghatag sa mga tao sa kuan, Barangay Santa Ana. Gov, Juliet, oy, Gov, thank you kay Gov for giving this opportunity sa amuang nga mga permit holders. Gov, nga ipakita sa mga tao, Gov, nga kami mining, dili lang ingon nga gabuhat og mga unsa man ay mga negative nga feedback sa amoa, pero naghatag pod mi nga tagaan mi nimo og higayon nga mapakita sa mga tao nga nakatabang pod gyud ang mga quarry operators sa community sa Barangay Santa Ana.
Ato sa caravan nagpahigayon usab og tree planting activity sa sayong kabuntagon sa Old Sanitary Landfill sa maong barangay nga gitambungan sa mga quarry permit holders nga nag-operate sa dapit kauban ng mga personahe sa Planro. Tumong ni Governor Juliet Uy nga pinaagi sa inisyatiba, mahatagan sa batakang serbisyo ang katawhan samtang mas mapalambo ang partisipasyon sa mga quarry operators sa pagpanalipod sa kinaiyahan. Update gikan sa Plenro, ako si Jane Salimbao, Miss Or News. Daghang salamat, Jane. Sa laing bahin hisgutan sa istorya sa kinabuhi nga gumikan sa usa ka pangandoy duyog sa pagpaningkamot, layo na ang naabdan ang usa sa gipasigarbong atleta sa Miss Or nga si Kirk Zamayla. Paugnat sa kusog ang ibida kanato hatod ni TJ sa Miss Or Spotlight. Atong mahinabi karon si Kirk Zamayla, usa ka garbo sa probinsya sa Misamis Oriental nga taga Villanueva. Gibantog siya sa sports nga karate, diin iya nang nadala ang pangalan sa Misamis Oriental ug sa tibuok Pilipinas ngadto sa nasod sa Italy. Atong sari ang iyang storya niining Spotlight segment. Kirk, kanusa ka nagsugod sa imong profession sa karate? Ang nagsugod ko profession sa karate is back when I was 7 years old. Grade 2 ko that time, no? Pero that time is dili pa siya intact kid nga mo yung gusto. Kumbaga, training lang, abanuban. Nagsugod ko nga nag-build ako ang mo gini ang para sa ko is when I was 13 years old nung pagdawag na ako sa nationals o gold. Pero nakain ko nga kailangan ako ni pursue nag something sa karate. Number one, naghatag sa ako inspiration na nung karate is akong brother na wala na din na si Hans. Siya yung number one ang nag-enroll sa karate. So ako nagaban-uban ako sa iya hangtod nga siya. Niabot ang time nagundang siya kay Kapoy tapos ako na ang continue. So hangtod karon na siya pa ng inspiration number one. Itungod sa iya, busa ko nakasugod og karate. And aside po dahil na akong family po nga always support sa ko, mga teammates and friends, daily routine sa training. So this sa Manila is if night class and training. So kung matamig 6 a.m. to breakfast tapos morning training. Mostly ang morning training is lifting, dahil sa mga buhat mi, and then cardio, run or stairs. Tapos between na nga sa time 6 to 12 p.m. is if na school, after sa training diretso sa school. Tapos balik na sa dorm or sa ultra. Kasi miga tukoy ang mga athletes to lunch. Tapos after good sa lunch, ang parenting is rest. Kaya po may training pagkahapon, which is karate na gid siya. Sparring or skills. Pressure, dili mo siya mawala. Nag-win na always, no? Ang pressure. So, lagay na ako ginandala ng pressure is, always good prepare. Layo pa lang, kumbaga, sa daily routine pa lang, sa imong always nga ginabuhat, always good nga, akong akong kagalingon nga, discipline good. Pagkaon, sa tulog. Dito, gabuild akong confidence nga, medyo ma-concur na ako ang pressure. No, which is hindi mo siya totally mawala gyud, pero at least diba for me ma-minimize na ako ang pressure. So yeah, yung sa uban, diba, pressure is a privilege. Back to 2023, every year na nationals, so na qualifying para mag-training ayo para tula sa nationals kung ma-select ko, diba, hopefully. So katong nga time is naglarga ko sa gawa sa Italy, tapos nagdula ko sa nationals. Sadly, wala ko nakuha. Then, here comes 2024. Sa last na gili siya para mag-hunt nga makasulod sa national team. So, thank God naman, nakasulod sa Philippine national team. So, and then dagdaog po sa gawas. And nakuha, busa nga nakasad po sa national team karon tumasa ko. Buot ni mo ipaabot ni mensahe pag-inspire ang ubang tao or atleta sama sa imo. Don't rush. Maginas ako ang buwan. Kung mo sa ako na-experiences, sobra ka gadali bitaw gusto dito mo success, dito mo makita ang result, which is dili siya. I know there's a right time nga kita na pod paboran, di ba? Always continue lang to dream. I know
if you sacrifice good kablo kasi pagaling nga ka sakripisyo ka gadagag oras sa imong butang nga imong gina-focus ay no naging magbunga na. Kurt, unsay pinakadakong achievement o award nga imong nadang-an? Pinakadakong achievements siguro pag gold na ako sa sa Southeast Asia Championship sa Bangkok, Thailand. Ako mo yung mas natatak sa kuha. Kaya mo gusto ang last card. It's either ang result ato if idoko ka daw gato, mundang naog karate. So nagdaog ban. So mo ang biggest achievement nga pag gold na ako sa akong category that time. As of now, we're preparing sa sa Asian Karate Championship sa Bali, Indonesia. This coming June. Sa last month, grabe yung training. This month yapon, grabe yung training sa May. Hard training, skills, cardio. And after May, first week sa June, kaya ang tournament is third week ata sa June. So after sa May, then first week sa June, taper na. Di na siya grabe kapoy. Kaya para mo recover po mo ang body. Okay, Kurt, isip usa ka misamis nun, usa ka kanang Lumad Villanueva. Usa imong mensahe sa pamilyang Uy, especially kang Governor Juliet Uy. Ko thankful to them. Sa una pa katong kay Mayor Ginny Uy, dili pa sa dito pa sa Villanueva, no? Grabe ang support sa mua throughout. Dili sa kuha sa mga nga karate, gusto sa lain nga sports, di ba? Since karon pud sa province, no? Ang Gov o tsada ang program ni Gov karon ni. Ako nasuya gani ko karon nga nay mga mga cash prize, no? If makadaog mo. Kami balik. Pati ang mga bag-o nga mga athletes diri. Grabe gid. And thankful sa ila pod always. Sir Kirk, thank you kayo sa imong ihatag nga time, no? Good luck and congratulations. Yes, thank you pod. Thank you. Thank you, Miss for. Ug karon atong susihon ang lakat sa panahon sa Misamis Oriental sulod sa usa ka semana. Gilauman ang padayon nga maulan nga panahon, sugod Hulyo 2 hangtod Hulyo 4. Diin posible ang panagsa nga kusog nga pag-ulan ug thunderstorms ilabi na sa hapon ug gabi sa Misamis Oriental ug ubang bahin sa Northern Mindanao. Ang temperatura sa maong mga adlaw maglangkob sa 30 degrees Celsius hangtod 32 degrees Celsius sa adlaw. Samtang ang pinakaubos nga temperatura anaa sa 23 degrees Celsius hangtod 24 degrees Celsius sa kagabion. Bisan pa sa init nga panahon, gilauman ang kalit nga pag-ulan ug pagkidlat pagdalugdog nga mahimong hinungdan sa pagbaha sa ubos nga mga lugar ug pagdahili sa mga kabukiran nga delikado. Gitambagan ang mga residente nga mag-andam sa posibleng epekto sa dili maayo nga panahon. Pinaagi sa pagdala kanunay ug payong o raincoat, paglikay sa pagtabok sa mga baha ug pag-amping ilabi na sa mga biyahe ug mga kalihukan sa gawas. Usa ka libro mahimong makausab sa usa ka kinabuhi apan sa Provincial Library Office usa ka pagbisita mahimong makabukas sa walay kinatuban nga kahigayunan. Ani ang dugang detalye sa mga programa sa nasangpit nga buhatan nga nagpalambo sa kahibalo ug gugma sa pagbasa sa matag Misamis-non. Pinaagi sa Miss or Kabalo Ba Mo Special Edition. Uy! Uy! Kabalo ba mo? Uy! Kabalo ba mo? Nananay babang building ang Misamis Oriental Provincial Library nga gipangunahan ni Miss Richelle Pahara? Pwede makasulod ang tanan, parehas mapa estudyante man, lakip mga empleyado, ginikanan, bata o bisan senior citizens. Og kini nga library kay 3-story building. Kaya interesado man ka, ali atong sa taon ng Gingong Public Library dili sa atong probinsya nga naa din ni makita sa Provincial Capitol Grounds, Cagayan de Oro City. O
Tinuod kaayo, dili lang mabala ka kay public library man kini. Sa ground floor diri sa library, dinhi nato makita ang information desk, children's area, periodical section sama sa mga magazines, newspaper ug journals. Since ang uban senior citizens ganahan mo basa og newspaper, gituyo nila sa ground floor ra ibutang ang periodical sections kay para dili na mahago og sa kakanaog sa hagdanan ng nasampit nga atong lola ug lulo o makita usab lakip ng mga differently abled persons. Ug ang ubang libro nga makita sa bookshelves dunay fiction category. Karon nga napakita na nako ang ground floor. Moadto na sabto sa second floor. Ali na. Uy, naman day ka. Welcome sa second floor sa library. Ali, atong tan-awon og atong susihon ang second floor. Ang second floor, naa diri ang reading area, circulation section, pasabot nga dinhi makita ang mga books nga gi-publish sa foreign authors. Anaosab dinhi ang reference section ug ang Filipiniana nga ang mga books kay authored sa Philippine authors. Naosab dinhi ang almanacs, dictionary ug handbooks. O karon nga namatikdanan nato ang sulod sa second floor, padayon na kita sa third floor. Ali na! Uy! Welcome dinhi sa third floor. Atong sayron ang ubang butang nato makita diri sa third floor library. Sa third floor, dinhi nato makita ug masayran ang thesis and dissertation pang reference sa inyong thesis. Nausab conference area kung asa pwede mag-meeting or kung unsa ba nga mamahimong formal gatherings. Ug nausab study alone area if gusto nimo mag-study nga ikaw ra isa ug feel nimo mas makafocus ka. Karon nga kabalo na ka sa unsay naa diri sa library, atong istoryahan usab ang mga serbisyo nga ma-offer diri sa Misamis Oriental Public Library. Uy, kabalo ba mo nga ang serbisyo nga gitan niya sa library kay reading spaces, kids area, borrowing services, reading services o computers nga pwede na kayo gamiton. Og dili lang na, naapa sila free Wi-Fi for all since in partnership sila kay DICT or Department of Information and Communications Technology. Pero, limited to research purposes and watching videos nga pang-educational na kini. Dili nila ginaalaw ang online gaming since ang purpose dito sa Wi-Fi is for research purposes lang. Ug dili lang na, naapa sila e-government services and take note. Mo-assist sila sa kung gusto nimo makuha ang NBI, passports, nga dili nimo kinahanglan maglinya pa sa mga on-sites. Plus free pa jud ang assisting services nila. And lastly, naasad sila online kwentuhan which is makita nato sa ilang official Facebook page. Uy, kabalo ba mo nga ang library kay nausab sila e-books? Kay ang Misamis Oriental Provincial Library is in partnership with the National Library of the Philippines, so nasad sila electronic resources and pwede sila mo assist nimo nga magpabot o magkuha og account mismo aron na kay access sa unsa man gikinahanglan electronic resources and ang mas makanindot pa, free ra gihapon kini. Dili lang na, ang library naasab sila'y program nga summer reading program para sa mga bata. Ang purpose sa summer reading program ay para ma-develop ang learning skills ug ma-enhance ang social skills sa mga bata. And lastly, dili lang din sa Cagayan de Oro ang naay public library. Ubos sa pagdumala sa Misamis Oriental, anausab sa nagkadaiyang lugar particular sa mga lungsod sa Balingasag, Lagonglong, Villanueva, Tagulwan, lakip sa Hingoog City. Ug karon, ato nang naisgutan ang Misamis Oriental Provincial Library, kamo nga isip na nanaw ani nga segment, amo kamo hagiton nga bisitahon ang matag public library. Sa address nga Barangay 27, Don Apolinar Velez Street, Cagayan de Oro City, Misamis Oriental, sa may hawanan lamang kung asa makita ang Provincial Capitol Main Building, makabasa na ka, makakaton pa ka. Unsa pa inyong gihulat? Ali ug bisita na sa Misamis Oriental Provincial Library. Ali na! For more Uy, kabalo ba mo episodes, please like, follow, and share Misamis Oriental Provincial Information Office Facebook page. Sa hinapos ning atong programa, dunggol usa nato ang ubay-ubay ka mga pagpasalamat ngadto kay Governor Juliet Uy gikan sa nagkaniyang sektor sa probinsya isip pag-ila sa iyang matinud-anon, kinasing-kasing og walay hunong nga pagserbisyo sa katawhan.
Aniya ang usa ka mensahe sa pagpasalamat para sa inahan sa lalawigan, Governor Juliet Uy. Mahinungdanon gyud kaayo nga makatabang gyud siya sa atong mga malesen ba ang imong imbis kay imong ipalit na lang nimo sa lain kay naa may grasya nga niabot. Salamat kaayo gyud sa atong mahal nga gobernador sa iyang paghatag dinhi sa paningkamot nga matagaan gyud mi nga mga nanginahanglan tanan gyud nanginahanglan dani mapasalamaton gyud mi kaayo. Hi Gob, may adlaw diya sa imong buhatan, so dako kayo kong pasalamat kanimo di ikaw nagalantaw sa katawhan sa Misamis Oriental nga mahawas sa kalisod. Labi na sa imong programa nga Bangon Misor, so imong giuyunan nga kining programa kining mga kaayuhan nga nagikan sa imong opisina. Salamat kayo Gob nga wala nimo gihikaw para kanamo nga mga kabos or kapos sa kita. Salamat kaayo kung mga panghinaot o mga pagkampo kanimo nga mapalambuon pa ang imong opisina o ang atong Misamis Oriental. Kung pasalamat no nga gikan sa nasyonal nga programa gipaabot sa probinsya sa Misamis Oriental dayon sa LGU. So pasalamat kami nga kami gid ang pinakauna nga pioneering nga natagaan sa ayuda sa bigay bigas para sa masa labi na sa krisis karon nga nahitabo bisag 10 ka kilo dako na kay nagtabang. Pasalamat ko ni Governor Juliet Uy nga wala siya nagtan-aw sa kolor sa politika. So napasalamat po ko as inahan sa barangay. Napasalamat po ko basta naalagi mo abot diri nga mga ayuda or mga programa nga kaayon sa barangay. So dako na kay mi grateful kay mi ma'am nga makadawat mi anang mga ayuda. Karon na usan ko ka PWD naglisod gyud ko pangitag pagkaon. Salamat ako kay nabang Agad, salamat ka Gob sa among pagtabang sa amo. Dagang salamat sa imong pagtabang kay na luwas-luwas lang among pagkaon. Sa mosunod nga episode, saksihan nato ang gipasigarbong produkto sa lungsod sa Mantikaw nga mao ang special bibingka. Sa gusto masayod ang saon paghimo niini ug ang istorya luyo sa pagpaningkamot, isip suporta sa atong mga gagmay nga negosyante ani ang future segments sa Misuroy. Uy, Misamis nons, nangita ba mo og pwedeng maadtuan nga mga maanindot nga lugar for stress relievers samtang ga-enjoy usab sa lamiang mga pagkaon? Aniya kita karon sa gibantog nga bibingka espesyal diri sa lungsod sa Lugayt ug Mantikaw. Unsay naaani, giunsa kini pagluto, unsa ba gyud ang naka-espesyal niini? Tara, uban ni ako ninyo og atong sutaon sa Misuroy episode. Partikular sa lungsod sa Mantikaw nga nahimutang sa segundo distrito ng probinsya sa Misor, ubay-ubay ang mapalitan sa bibingka. Ang bibingka mao'y sikat nga produkto dinhi sa lungsod sa Mantikaw. Ako di si Maiko Kapampangan, 25 years old, taga Iligan City, Santa Palomina. Unsay proseso sa paghimo gyud ng bibingka? Ang pinakauna gyud kay kiluhon mo ng bugas, kay sugar, kilupon sugar. Then kisla na mo, butang aglubi, butang agis, ipagaling. O magpagaling, patubo ka dyan. Ayaw di may magpande na, magpa-heaters pugon. Ayaw di may magproseso, luto na dayon. Ang bingkahan din sa lungsod sa Mantikaw, abli 24/7 kung asa maka-avail ang tanang turista. Nagabiyahe pasulod og pagawas sa Misor, bisan mga estudyante og tanang gusto mitilaw ni ini. Daghan ba ka ng mga turista gani diri mga? Daghan kayo. Daghan kayo, bibo ang gisanan gani kay nagaluto po kahapon karon kay nahurot na sad. Dali ra kay mahurot ba kay
Mao sikat mo di kay bingkahan rin. Ang isa gyud ka bingka gyud na gyud kay natag 5 na poy tag 10. Samtang ang bibingka dili lang mapalit sa mantikaw apan ana usab sa siglit nga lungsod nga mao ang lugait. Pila ka bingka mga produce sa isa ka adlaw? Mga 12 kilos mo haon og mga 16. Ang isa sa icons mo gud namo gud sa pulo kadagko din apoy 36 ka gagagmay sa isa kay 49 ka cons. Importanteng masuportahan ang lokal na mga produkto dinhi sa probinsya sa Misamis Oriental isip tabang sa mga gagmayng negosyante o mga trabahante sa ilang kuhaanan o panginabuhian bisan kita mga consumer dako usab kining benepisyo aron mapalambo ang atong kinatibuk-ang ekonomiya. Ayaw na paglangay, suroy na mo dinhi sa probinsya sa Misamis Oriental. Kung asa dili gayud kamahayan, apan sigurado makatagbaw kanimo og imo nang kanunayang pangitaon. Good food, good mood, once experienced, always wanna go for more. Uniquely Miss Or, where every journey is truly unforgettable. Alang sa full package experience, atangi ang laing pang episodes sa atong Miss Suroy na programa. Daghang salamat sa inyong suporta nga mao ang inspirasyon kanamo sa paghatag og impormasyon. Ubos sa liderato ni Governor Juliet Uy nga nagpalig-on sa paningkamot sa pagdala og mga programa ug oportunidad alang sa kaayuhan sa katawhan aron hingpit nga pagbangon sa tibok Misamis Oriental. Sa atong mga programa ug opisyal nga Facebook page, pabiling masayod ug makipaglambigit. Sa ngalan sa tibok Miss or PIO, subli ako si Alan May Lahinaw at ang ninyo ang balik sunod semana kining Miss or News.